magandang dilag, puso ko yung nabihag. Star-studded ang magandang dilag ng mga bida nga sila Kapuso Beauty Queen Herlin Budol ug Benjamin Alvis atol sa media conference. Gipaylaila na ang kinatabuk-ang cast nga maglangkob sa bagong Kapuso project, ang Magandang Dilag. Kini ang labing unang Kapuso project ni Herlin Budol nga siya mismo ang mubida. Makita na kini karong June 26, Lunes sa GMA Afternoon Prime pagkahuman sa Abot Kamay na Pangarap. Atol sa guesting ni Rian Ramos sa programang Fast Talk with Boy Abunda, gipaambit niya ang mga leksyon sa kinabuhi nga iyang gibound. Gipaambit usab sa aktres ang estado sa iyang kasing-kasing karon. Matud niya nga malipayon siya apan aduna pa siya mga butang nga gustong mahibawan, ilabi na sa kaayuhan sa iyang kaugalingon. Si Rian usa sa mga cast nga atong makita sa mystery crime series nga Royal Blood. Sa world premiere sa labing dakong mystery crime series sa GMA, ang Royal Blood, nag-trending na ang mga unang init nga eksena sa mga karakter. Ang karakter ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes nga si Napoy, magpuyong malinawon og kontinto kauban na iyang anak nga si Lizzie, nga gidala sa child actress nga si Sienna Stevens. Walay buhi ay matag gabi, busa tutok lang matag alas 8:50 sa gabi, pagkahuman sa Voltes 5 Legacy.